Mga higala, ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Juno, ang superhero. Ikasubo ko, kamalan. Murag wrong direction nga ba tayo ni? Basin tuwa sa pikas direction sila mo pa yun. Mubalik kita sa pigas direksyon, Arto. Oh, murag kong malamay sa kusog sa akong maglabad, kamalan. Kung kinahanglan nga lukpo na itong suhin ang tanang bahin sa palibot, aro ato sila makita, Arto. Buhatong taga. Magagada ko ni mo, kamalan, haring sa torno! Salamat. May abot na kita sa amo, Juno. Di na ko magdugay, Malina. I love you, Juno. I love you, Malina. Ato na ko. Pag-amping, Juno. Salamat. Sige. Bye. Hup. Tuwa na si Juno. Kusog kayo sa imong lupad og daling nawa. Ay, Juno. Yan ako sa amo. Juno! Oh, naibin siya? Huwa ko musupak kadadon mo si Malina og panuroy bisan asa. Pero di ining lawom na kaayong kagabhion mo uli. Alain na ka ng istorya ha. Oh, sorry, Nay. Oh, Ngano ha? Naunsa ka? Naunsa ka, Juno? paano din tas bahay, Nay? Ha? Kay Basta, ngano? dali, dali. Juno, anak. Ngano? Unsay ibong namatikdan ha? May naman tigdan kung lahi nga kainit sa kong lawas na binsya. Murag unsa. Apat, dili pa ko magkapasabot ni mo kung unsa. Sudlan dito sa imong kwarto, Nay. Pero asa ka man ha? May susihon og panidaan ako. Ayaw pagawas, Juno. Sudlan lagi dito sa kwarto, Nay. May panidaan ako. Huwag ayaw kabalaka. Kaya dili ko magawas. Sige na, Nay. Sudlan dito. Nganong din man tami tugpay ning dapita, kamalan. Magunsa man ta din daplin sa baybayon. Mga ligo tagtagat. Dinhi ka lang, Arto. Kay asa ka man, kamalan. Basta, dinhi ka lang. Ha! La! Kila man lang agi. Asa mo to si Haring sa torno. Huwag tang malagkalit. Mas nagkakusog ang pagpitik sa kutukan. Nga nagkaduol ko niya ng nagbinungtong nga bay nga duol din sa may bayong. Karoon ko lang kini masinati. Kini kasarangan. Gibati ko. Gibati ko ang dili masapot nga kalipay sa akong kailanman. Unsay po ti masapot ini. Unsa man. Ngano man eh? Nganong kalit pang may kusog ang pinitik sa kong lugar? Unsa kini akong kipati? Murag may buglo sa ilawom sa kutugan. Pagbati o kalipay nga dili pasabot. Unsay buti pasabot na ini? Oh, palasi ka sa kawas. Ikaw pa nang naas sa gawas? Sinipin siya. May gawas ka ba? Ha, Juno, anak? Nay! Ayaw paggawas na ibig siya! Diya ka lang! Nay!
kamalan, niya na ka. Mamaya na kita inapit ha, Arto. Ah, kaya nga no? Nga naman kamalan, diin ka man daigikan kamalan. Unya na kita magsulti. Gunitan ko na ikaw, kay maglupad na kita balik sa spaceship. Ay, kamalan, kung sa'yo tabo ni mo. Ganong gipayong ka. Nilihitot nga lagi pati ko karong kalipay, Arto. Kay mo lang nakita ko na ang kahayag nga makaplagar ko ang nawa kong anak. Ah, unsa? Ang miagi. Malaumon si Saturno nga hapit na niya mailhi ang nawa niyang anak. Samtang si Juno, kalipay usab sa kahiladman ang iyang gibati. Butang, nga dili pa usab niya mapasabot ni Binsya. Dito sa eskwelahan, nagpakaruing nun si Haring Saturno nga manindahay og taho, nga miduol kang Lindel og Malina. Nagpakisayod sa nawahi kung kinsa angan sa hinigugman niini. Pagkabati niyang Juno, wa kini masabot sa kalipay nga gibati. Gisayra ni Lindel og Malina si Juno labot niini. Mao gatong nagsusi si Juno sa gawas. Apan wa na kini makita niya. Niadto sang tungura, mugikanay na sila si Professor Draco ug Tyron balik sa Santa Barbara. Og si Juno ang ilang tumong. Mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Juno, ang superhero. Pero unsa may mahitabo, Professor Draco? Inigkita ninyo. Makita mo niya unsay mahitabo. Kung ikahimamat ko na siya. Oh, Professor Draco. Bisan unsa nga butang, buot mong mahitabo, Tyron. Kinahanglan ang tanan, mabutang sa siguro. O kini, pinagi sa husto nga pagkaplano. Pero nili kini mapalpag. Sunatod, nagkinahanglan usab kini og taas nga pasensya. Pailog, ug butang ka na nga wa ko makita, diya nimo. Professor Draco. Dili ba, Tadlong? Maogyod, Prof. Ato na nato kini istoryahan og tarong sa Santa Barbara. Kay saba kayong helikopter. Wapo siya sa manako, Arto, dili ba? Oh, mahal nga rin. Og tanawa, tutukis sa pagkayo. Ang porma siyang naong, gigyo dalayaw sa imong panagway. Og sa personal na kong analysis, more than 50% siyang imong nawa og ipangita mong anak. Hinaot pa ulit, Arto. Hinaot pa ulit. Pero unsa man tong imong giingon nga taho nga maninda kag taho? Kinahanglang makatinda di ay kong taho ugma sa eskwelahan, Arto. Kay gusto kong maduuli, Juno. O ikaw na ang mo-search kung unsa kining mananapa. Ako kaning gi-research kamalan og dili siya mananap. Makaon siya. Nahibaw ka na ba kung asa na ito kinimapalit? Aron may matinda ko ugma dito sa eskwelahan? Ha, Arto? Sa gahong mga anak niya nga siya magalupad bisan naway kama o pako. Daya kayo nasusama siya kanako nga taga Jupiterio. Og siya yun si Juno. Sila kining duha si Malina nga naglupad yan itong miaging gabi nga na-detect sa among kaymanan din sa spaceship. Juno, wa na ito-aduha. Siya yun ang akong anak. Kinsa pagkundo agad ni atong tawhana nga nagpakisayod sa imongan, Juno. Mao sa diwa na ko mapangutanan nila ni Malina ug Lindel di atong tawhana ni Binsya. David siya? Ngano nay? Ha? Unsay ngano? Mura ka manggod og kalit nga nasubo.
Nasubo? Nga tukod? Ayaw paglimod, Nay. Isabtan ko ikaw kung nganong naingon ka niya na. Unsa pa'y? Unsa ko ang imong kipanulti, uy. Nahibaw ko kung sinasi mo hunahuna, Nay Binsya. Huwag mausap ka na akong gihunahuna. Judo, Nay Binsya, may kalabutan ka asiyas imong pagkaikaw, Judo. Duda ka. Nay Binsya. Nay, ayaw paghilak. Kaya huwag kayo na yung hilakan. Huwag yun, Nay. Bisan kinsa pa siya. Ug unsa iyang kalimbigitan ako. Judo. May ikong distansya niya ng bahay nila ni Jono ug Binsya kining atong nahimutangan kamalang sa torno. Naghinam-hinam na kong mahimamat si Jono, Arto. Relax lang, kamalan. Total, andam naman ang tanan sa imong pagpaninda og taho dito sa eskwelahan. Tara, mudetso na tayo sa eskwelahan. Arto na to siya dito, paputa. Unsaon to maning maskara nga murag yung tao o tanaon Professor Dako? Magtakuban kita pag-adto sa imong eskwelahan kanhi, Tyron. O, usa? Uy, hindi ba dito magdaan ng daan sa atong mga kahimanan? May mong magda kitag sakyanan aron makarga kining tanan Professor. Kalma. Kalma lang, Tyron. Relax lang. Sa gikaingon ko na, ibutang na to sa siguro ang tanan. Way kumo, nga ko siyang masuod. Unsa? Makigsuod ka niya? Ngano, dili ba pwede? Ay, unyag magkasuod mo, Professor. Nakasabot ko kung sa'y na sa imong o karon, Tyron. Hey, pastilan nimo. Ibutang sa hustong lugar kanang imong pagkasiloso. Wa kay angay kabalagan kon suron ko siya. Kidili ka na mo ay pinaka-importante kong tuyo niya. Oh. Okay. Itugyan ko nimo ang tanan, Professor Dako. Pero gikasubo ko. Nga di ko makauban nimo sa eskwelahan. Kaya tingalig mailan ko nila, bisan pag may takuban ko. Ikaw, naranin mo. Pero bisan unsa pa imong takuban. Kung magdanghag ka, mailan yun ka. Maong ka muna lang si Tadlong mo adto. Magpabilin lang ko din eh. Wa palagi si Manong nga naninda og tahulin. May nalanganan ng tingali si Alindel. Dugaya sa uy. Aho! Hala? Oh, nanas Manong taho ay. Yes. Ikaw gid Lindel. Unsay Manong taho god? Madunggan gani ka na. Hala no, wa man tayo makapangutana kung kinsa iyang ano. Bitaw no? Oo, ay naman to si Juno. Ingon ka kung sa siyang makakita ni Manong. Wa pa man siya mo abot. Ay, pero niya na itong taon-taon. Dali na. Doon tas Manong kay... Hala, dagang na malit niyag tahong. Tana. Uy, na may truck na misod sa eskwelahan? Murag delivery man, no? Dali na. Ato na nato si Manong kay naginaminam na po kung makatila og balik sa taho. Tana na, kay pading lang gid ako sa Manong sa akong libreng taho. Linya lang ta ha. Wa mo'y kabalakan. Kaya bisan pag mahurot ning akong dagtaho, napaydaghan dito. Nong! Hi, Nong! Hello, Nong! Uy, mga inday. Kumusta? Okay lang, Nong. Hala, dungan, mami. Juno di. Ay, inay, si Malina ay. Ang butughain na si Juno. Ikaw, gid, Lindel. Ni Ana tingali torong taod-taod, Nong. Ang akong libreng taho, Nong. Asa naman? Uy, wa ko malimot inday. Ako po, Nong. Taxi po niya ako balik Jace, Nong. Basta ka mo inday. Libre. Apila si Juno. Ay, hala, ni Bel, magsayo, uy. Ngano ka, ha? Nakadungo ko ganiha, Lindel.
May short program kuno kay naatay bisita nga donors sa atong eskwelahan. Oh, mao ba? Oh, Yan ang iyong taho, mga inday. Salamat. Ay, thank you, Nung. Drak, kasultihon na ka sa Mike. Hinaya ng tingog ni mo, Tadlong. Dili ko si Professor Draco sa pagkakaroon. Ako si Dr. Damon Hugh. Oh, hala, sorry. Nara ang Mike, Prof. Gitunong na ni mo. Sir? Oh, thank you. Mayong adlaw sa tanang mga estudyante o mga teachers ninindot kayo ninyong eskwelahan. Ako di ay si Dr. Damon Hugh. Ang inyong higalang doktor. Niya ko aron mo hinabang og mga vitamins o mga tambal dinhi sa inyong eskwelahan. Dili lang para sa mga kabataan, para usab sa atong mga teachers and even parents. Nahurot na din ang imong taho nung no? Diri man ko diretso ang mga estudyante nimo paguman sa program. Oo, Inday Marina. Pero may tahok pa ko para sa recess. Nindot ka ayong doktora Nung kay midunit kitsyag mga vitamins ug tambal para sa mga estudyante ug teachers. Bitaw nung, og misaad nga mo donate usab og mga vaccine para sa protection sa mga estudyante ug bisan na gani sa mga parents. Mao ba mga Inday? Abi ninyo, wa ko'y salig na ito, doktora. Ha? Nung, Ano ka na imong gipanulti Nung? Basta, ayaw mo pagkumpiyansa niya. Oh, hain ba di ay ang imong inigugma? Day, si Juno. ambot ining tawhana nung oy. Wa pa man ko makakita nga miabot. Bitaw sa? Halalin, basig naglain ang lawas ato niya, wa mo eskwela. May tuyo unta kaniya nung. Ha? Kuan kining. Gusto lang nako siyang ikaymamat, mga Inday. Gisultihan da ito siya nako bahin ni mo nung. Unya, unsa may sulti, Inday Balina? Ha? Unsa iyang sulti? Sa man akong gibati nga nakita na ko siya. Unsay akong buhaton? Muduol ba ka ko niya? Oh, may bell na. Mayo noon. Kaya dili ko buot nga may magkadisturbo na mo kung dulon ko na siya. Diyos ko. Unsa man kini akong gibati? Ikaw ay labing nasayop, Ginoo. Mingaw na, kamahalan. Nanood na mga estudyante sa ilang mga room. Kita na lang na ibilin dinis gawa sa eskwelahan. Nahibaw ko, Alto. Tini si Juno ang nagdamtaw lang ako. Apan, walag ko makakita niya kundi siya napita. Mao ba, kamahalan? Oh, Nagpilang taho ka, no? May mupalit og tao, kamahalan. Alto, si Juno. Unsa? Balilag og jis, Manong. Dong. Bahal ka ba tala sa kalangitan? Sakit ako kabati, ginaduol siya na ako. Oh, Manong? Wa pa ko nimo taksi og taho. Sorry dong. Elliot. Patala. Tabangi ko. Isa kini akong gibati. May dili masabot na pagbati kung namatigtad sa akong kaugalingon. Buot pa ako nakiksulti niya.
Pero, ingon sa dili ko magkaharong. Tungod sa gibati ko kakulba. Kinuo ko. Mauna ba kini Auntie Mailhan? Siya ba ang akong amahan? Siya ba? Hain naman is Juno. Diha naman tato siya, pero wa man masod din is classroom. Uy, naon sa kalin? Lindel, si Juno pa. Wa man maabot ko si Juno, absent. Nakita na ko si ganiha dito sa kawa sa eskwelahan. Oh, mo ba? Nagkita og nagasulti na baka sila. Ha? Unsay nagkita o nagkasulti na baka sila? Kinsa man Lin, ha? Kinsa? Ay, salamat kay naluto na akong gilungag na kanon. Magtuwa na lang ko ining isda kay karong taon-taon moabot na mas Juno. Igo-igo ning maluto moabot na siya. Baka higop ining init nga sabaw. Juno! Nagkita na mo. O, naibensya. O sa imong gibati, diyang nagkaatubang mo. Naibensya. Bugat ang akong dugo niya, nay. Ug, murag doon na kami connection. Ug na sinati kong doon na siya kalambigitan ako, nay. Doon na yun. Juno! Nindot kayo ang paghangop sa eskwelahan ako, Tyrone. Sa mga estudyante o sa mga maestra. Mao ba, Professor Draco? Awag nahibaw ka ba, Tyron? Kung kinsa nga ni Professor Draco dito? Ha? Ikaw yun, Tadlong. Nang dito talaga siyang pangan. Siya si Dr. Damon Yu. Dr. Damon Yu? Uy! Nganong ka na may imong napili nga ngan, Professor? Tungod kay mao kanay misod sa akong hunahuna. Pero, dili na ka na may nungdanon pa. Ang importante, nga mabuhat na ako kung unsay akong plano. Dili lang niya tong Juno. Ug laki pusab sa paghimo sa maong eskwelahan, nga instrumento sa akong nasugda ng eksperimento. Sa paghimo sa mga tao, ngadto sa pagka-zombies. Unsa? Ug ikaw lang ang nahibaw ni Tyrone. Kinahanglang dili mo katap kining imong hisayran. Kay kung oras na gani nga mahitabo ka na, mamatay ka yun. Unsa? Mao ka na naitabo sa inyong panagkita, Juno. O, Malina. Pero, unsa may imong himatik na niya? Managsama ba mo gibati sa imong tanaw? Pambot. Wa ko masayod. Unsay wa ka masayod? Kay, wa ko mahimutan niya ito hikayo na. Mao ba? Pero Juno, maayo kay nahinumdum ko. May gisulti si Manong nako bahin ni adtong doktor nga donor sa atong eskwelahan. Dili ko na taangayang mosalig niya. Unsa? Wa mahimutang si Bensya sa gisulti ni Juno bahin sa manindahi og taho nga niilhan nilang manong. Samtang si Haring Saturno, buot gyud nga mahibawan ang kagikan ni Juno aron iyang masuta kung siya bagyod o dili ang gipangita niyang anak. Si Tyrone usab may gipakita untang hulagway ni Juno kang Professor Draco apan dili kini maklaro. Wa usay na hinumduman si Tadlong nga gipangutana sa nawahi kung hinumdum ba siya sa panagway sa superhero. Unya gisayra ni Malina si Juno nga may nadunggan siya nga naa sa Santa Barbara si Tyrone apan dili siya interesado. Ang ginganlan og manong mao'y nakahasol kaniya. Wa damha nasuroy si Saturno sa ilang Juno. Nahingangha si Bensya kay susama magyukini sa panagway ni Juno. Pag-abot sa nawahi,
iya kinigisayran labot ni ini. Mga higala, ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Juno, ang superhero. Gitutukan ko ni mo, Nay. Ang inyong mga mata, lakip ang porma sa imong daong. Huwag yun mo'y kalainan, Juno. Unsa? Naunsa man ko. Misabot ang akong kaikag ang makita ug ikasulti pagbalik atong manong. Tungod sa naobserba ni Nanay Binsya niya. O makapahibaw usap. Kung ganong ingon niya itong mga orasa, naali man siya sa amo o naninda pagtao. O dili ka na lang. Nakalitan ko nung pagsulti si nanay nga iyak kong anak. Ingon sa dili ko nung kini makatoo. Kinoo ko. Kinuo ko. Ingon sa akong pagkahilantawan na malayo na kanako si Jono. Diyos ko. Nay Binsya? Ganun mahila ka? Jono. Ano, Nay? Uhaoy. Ayaw ko limdi, Nay. Jono, anak. Gigakos ko ni mo, Nay. Kung masayra ni mong may kalabutan ni mong katong manong, Jono. Kung siya ang matuon mong amahan, biyaan mo na ba ako kung iyak kang kuhaon, ha? Nay Binsya? Unsa ko nang ipanulti ni mo, Nay? Tubag ako, tagbuot. Tubag ako. Kunusta ka sa imong gipanulti, Nay? Sa ingon ba lang ni anak ka sa'yo? Jono, anak. Kung nalimot ka ba dahil sa akong gipasalig ni mo? Nga bisan magkinaunsa. Diligi ko mubiya ni mo, Nay? Dili og dili yun. Jono. Unsa ka nang buot mong pagkiksultihan ako kamalang sa torno? Arto, dili yung kubahin mong masayop. Sa unsa kamalan? Tanawa sa screen, Arto. Oy, wala kway, sa ka batanon? I'm sure kamalan, ikaw ka na sa imo ng pagka-ulitaw. Masayop ka, Arto. Dili ka na ako. Unsay dili ikaw, nga klaro man kayo nga ikaw gina. Masayop ka, Arto. Si Juno ka nang imula kita. Unsa? Oh my, inood ka kamalan? Siya na? Ug di na yun ikalimod pa, Arto. Si Juno yun ang dugay ko ng gipangita ng anak. Nakasiguro yun ko niya. Kamahalang sa turno. My goodness, kamahalan. Ug wa yun mausig akong pagahin og panahon dinis kalibutan. Kay nahikaplagan ko na ang bugtong kong anak. Ug madaha ko na siya pagbalik sa atong planeta, sa Jupiterium. Nakasiguro ka ba, kamahalan, nga madamo siya sa ato niyang pagbalik dito? Arto, Kana ang binsya nga iyang inahan, kamahalan. Unsaon naman lang na siya. oh, Sa akong tanaw, kamahalan, maglisod kapag daw balik niya ng Jono. Balik sa Jupiterium, kung siya man yun gani nimong nawalang anak. Arto. Tyrone, gusto kong ubanan mo kami si Tadlong sa pinuyaanan ni Anan Juno.
Aron na mo masuta kon siya bagyod ang superhero. Pero, Profesor, di ko buot nga masayad ang taga Santa Barbara nga nabalik na ko din sa among dapit. May mong anak ka lang sa sakyanan, Tyrone. Tinted ang bildo na ini. Ugway makaklaro nimo kung anaa ka sa sud. Pero, maayo ka na, Profesor? Wa kabay salig na ko. Kasi may salig. Uy, may salig kay ko eh. Unya, ayaw kong ingna nga nahadlo ka ni Juno. Usa? Ako nahadlok ni Juno? Ha? Di na mahitabo, Profesor. Kung mao, tana, atoon na to si Juno sa ilang Pinoyanan. Nya, wag gid ko mahibaw kung diin magpuyo si Manong. Sige lang, Lin. Magkita gani mi. Ako siyang pangutad-on. Oh, palihog lang, Lindel. Ay, kaniyot sa Rakwid. Pareha lagi Miss Juno ay. Nangutan na po siya nako kung nakahibaw ba ko nuko kung diin magpuyo si Manong. Ha? Ngano di ay, Lin? Interesado lagi mo ni Manong. Ngano di ay, uy? Ngano di ay, Malina? Pangari, nga no, Nakapanginugdog ko sa imong gisulti ato. saon sa man, malngari. Sa imong kiingon, nga dili sayon ang pagdani Juno balik sa Jupiter. Oh, mahal ngari. Gusto ka. Kinahanglan ko patuod siyang masuod. Dili tuod, madali-dali ko kining butanga. O tabagi ko ato. Tabagi ko kung sa'y maayo kong buhaton, lapot ni ini. Bisan to, pasabot na ko si Nanay Binsya. Ya bisan magkinaunsa. Diligi ko mabiyan niya. Pero nasabot kong diligyan po siya kampante. Taho! Si Manong nga manindahay og taho. Taho mo diyan. Ni Asya. Lami kayong imong taho, Manong. Salamat, Juno. Dira akong bayad. Ayaw. Libre na ka na basta ikaw. Sigurado ka, Manong? Oh, Juno. Natutok siya na ako. Juno? Ngano? May mo ba pangutan ako ni mo, Manong? Mangutana? Ngano dili? Pangutana lang. Tagadiin ka bang gyud o ganong kalit ka lamit nga din sa mo dapit. Oh, Dugay na ako mangutanan nimo. Kay sultihan ta lang ka. Wagi ko makasabot sa kung kagalimon kung nganong bation ako ang usa ka lahi nga pagbati. Kung makita ti ka og ikasulti. Juno. Kinsa ka magid, Manong? Nganong nasabot kong magsige kag paduol nako. Kung mao, nagdugang lang ka na sa kamaturan. Nga wa di ko masayop sa kong gituan. Nga ikaw, Juno. Mao ang... Sinalit. Manong, kadit lang kay... Oh, kalit lang siya nawa. Ay naman to siya. Juno! Ganun kalit lang siya nawa. Juno! Oh, naibin siya? Nga no? Ano siya naitabo? Anak, may duha ka taong nangita ni mo dito sa ato. Ug nagduda kung dautan sila tuyo ni mo. Unsa nay? King ano? May unsam na sila, naibin siya. Ha? Nay? Higayon na ikunta ka to. Pero kalit kami abot si Vincia nga iyang gituwang inahan.
Wa pagigbutugot ang higayon. Pero, sige lang. Daghan pang maabot na panahon. Magkailhanay ug magkaginay-ganay ragyapon kita sa umaabot na panahon, Jun. Usa ko no kaitong og tintin nga dakong sakinan. Ang gisakyan sa duha ka mga tawo nga nangita nako dito sa bahay. Og ndar ang gipasabot ni Nanay Binsya nga sakinan. Kinsa ba ka sakit ana og nangita nako? Tutukan ako para makita nako kung kinsa sakyan ini. Oh, si Tyrone ang usa sa sakay ni Anang mausakinan. Ug ang duha niya nga kauban. Nakamayon ko. Ug dili ko mahimo masayop. Mao ka na mga tawhana ang kanay sakay sa helikopter nga mibaling nako gamit ang dakong pukot. Ug wa ko malimot. Sila usab ang nakaingon nga walay nako madali si Tatay Placido nga may hinungdan siya kamatayon. Mga salbahis. Gusto si Nanay Binsya. Gidautan gid ang ilang tuyo nako. Kunaan pa nga kauban nila si Tyrone. Dili ko na pala kinahigayon na. Ito. May tao naglupad sa akong. Oh, si Manong ka na. Ikaw ba gana? Tulo! Manong! Manong, unsi buti pasabot niya ni. Maanti ko kasab nga lupad sa man ako. Karon, dili na yun ikalimot. Ikaw yun, Juno, ang akong anak nga dugay ko nagkipangita. Unsa? Wa pag yun mo tugot ang higayon, Prof. Nga may bawan na to, kung kanabag yung Juno, mao ba ang superhero? Minga unta maong dapit, Prof. Gidanan unta ni mong katong tiguang nga inahan ni Juno. Aron mapugos si Juno pagpakita ni mo. Kung siya magid ang superhero. Unsa? Hala, bitaw, Prof. Di ba mato ni mo, Professor Draco? Magpakita ang superhero kung may taong magkinahanglan og panabang. Nga, nga nang giyusikan man ni mo panahon, ha? Ayaw kong tudlo isangan na kumuhaton, Tyrone. Oh, Labaw na yung katadlong. Ah, Naniguro lang ko. pero, Prof. Hilom, tadlong! Ah, Naapay dagang higayon. Dagan pang higayon. naglibog ikong Professor Draco da. Giusikan ganyang panahon da. nasabot na ko, Tyrone, nga may bati siya kahadlok sa superhero. Unsa? Si Professor Draco? May batig kahadlok sa superhero, tadlong? Mao ka na akong pagtuo, Tyrone. Uy! Ngano nakaingon ko man ni anak, tadlong, ha? Ngano? Kay may hisabtan si Professor Draco. Nga dili kay usalang kabinuhat ang superhero. Mao na. Sa laktod, daghan sila. Oh, unsa? Og butang ka na nga iyang gikabalakan. Nga kung gibuhat pa na to ang gusto mong mahitabo. Nga kidnapon katong inahan ni Jono, dili kita makasugakot. Oh, tadlong. Unsa? Ganiha pang milakaw si Juno ng Binsya? O hangtod karon, wa pagid mabalik? Oh, Malina. Asa man dito siya nang? Ay, sultihan ta na lang ka. Ang tinuod, may sakyanan nga itom. Ug dili maklaro ang suod nga mianhi sa amo. May duha ka tawo nga nanaog. Ug may bag nga kita. Nangita sila ni Juno. Unsa may ilang tuyo ko na ni Juno nang? Wa ko mahibaw. Pero nagtuda kong dautan ang ilang tuyo sa akong anak. Kay langit kay silang mga lihok. Kadudahan yun. Giunsa mo sila sa pagtubag nang? Dihang nangita sila ni Juno.
Ako giingnan nga wa pa ko mahibaw kung kanos ang mabalik si Juno o kung asa siya mipaingon. Ginoo ko. Wa ka ba makailagin sa to sila nang? Ha? Nang Binsya? Kung mao nga dili mo matuod nga inahan si Pinsya o kanang giingon mong tatay Placido, dili ka usa ka kalimutanon, Juno. Sa imong pagkaikaw, sa mga abilidad nga naa kanimo, sama nako. Nagpamatuod lang nga usa ka kataga Jupiterio. Ug ikaw gyud ang akong anak nga sud sa taas nga katuigan. Akong kipangita. Busa, kinahanglang mo balikan ako balik sa itong planeta. Unsa? Gabiin na lang pero hangtod ning higayuna wa pa mabalik si Juno, Malina. Ayaw lang paghilak ng Binsya. Usa ka superhero si Juno. Kaya niya ang pagpanalipod sa iyang kaugalingon. Nasayod ko, anak Malina. Pero dili ka nagbutanga mo'y ako gikabalakan o gikahadlukan. Ha? Unsay buot mo ipasabot nang? Ambot. Ambot. Nang Binsya. Oh, is it me you're looking for? Ayaw pag in-English siya, Tadlong. Marikaw, gisira ka ng pultahan. Yes, Prof. Unsay mo gisulti ni Tyron bahin ako, ha? Ha? Unsa? Oy, usay gisulti ba? Ayun lang paglimot pa, Tadlong. Kinahibaw na ko. Aw, kung naibaw na ka, Prof. Ngayon mangutan na ka pa man. Pagtarong, ha? Unsay inyong gipanagsultihan ni Tyron bahin ako? Wa, Prof, oy. Mulimod ka pa yun? Wa lagi, Prof. Pagklaro yun, Tadlong. Pagklaro yun. Mibaw ang ginayan akong gitrayduran ko nimo. Makita yun ni mong animala ka. Ha, inam to si Professor Draco, Tadlong. Natong na, Tyron. Wa ka masayop sa iyong pagdapig na ako sa hilom, Tadlong. Wa gyud. Kay mabulahan ka diri nako. Maayo da, Tyron. Kung tinod-o na ni mong imong giingon. Kay kanara ba mga istoryahan nga ingon-an. Mausap na akong nadungog kanhi ni Professor Draco. Pero wa niya matuman. Lahi ko, Tadlong, ug lahi si Professor Draco. Basta suportahan ng kunimo sa tanan nga gusto kong mahibawan sa mga abilidad ni Professor Draco. Mabulahan ka gyud. Tinuod ka na, Tyron? Dili lang ka nakutob sa tumoy sa imong dila? Gusto kag ebidensya? Niya. Dawatan ni. Usa ka bandol sa kwarta. Tyron! Boss! Agaw! Igo na ba ng ebidensya nga mutuo ka kanako, ha, Tadlong? Sa pagkatinuod lang, boss. Agawon nga, Tyron. Gigamit ka lang ni Professor Draco. Usa? Di ba? Misulti siya ni mo dito sa laboratory sa syudad. Nga wa siya salig ni mo. Nahinumdum ka ba na? Oh. Animal. Oh. Nahinumdum ko. Maong ayaw pagkumpiyansa niya. Tando-tanduan lang yun siya o pakit pabili ba? Nga bilib yun kaayaw ka niya. Kaya na ako si mong loyo, boss. Agawon nga, Tyron. Tadlong. Uli na lang, day Malina.
Pero ihatod ko ikaw dito sa may agianan paingon sa inyo. Pero ikaw nang, wa para ba si Juno? Ay, okay ra ko. Ayaw ko kabalaki. Siguro ka nang bensya? Nga okay ra ka? Kinig yung anak ka. Okay ra lagi ko. Ananata na. Ihatod ko ikaw dito sa... Ayaw na lang lagi nang. Kaya na ako ang pag-uli sa amo. Pero gabi namang good. Tigali kung sa'y ikasultis imong maguwa nga. Ikaw rang usa ang niuli o wa ka ihatod ni Juno. Sige lang nang. Ako rin mo pasabot sa akong maguwang. Ila naman ka oras ang milabay. O, pamangyod mabalik si Aring sa torno din sa spaceship. Nga nung man ka. Hoy, ang alarma. Nga nung may alarma man. Hoy, unsa man ang nakita sa monitoring screen? Murag laing spaceship ka na. Nga naglupad. Og murag niya sa palibot ng among naimutangan. Hoy, dili kini maayo nga tilimina doon. Ayon magasiyaring sa torno. Nganong hangtod karon, wa pa man siya. Tawkon ko siya gamit ang mga kaimanan ng spaceship. Kamahalang sa torno. Ayon ka naman. Kamahalan. This is Arto speaking. Kamahalang sa torno. Calling the attention of Kamahalang sa Torno. Over. Kamahalang sa Torno. Over. Hoy, hala, si F-69. Ang iya kining ulagway ang miapir sa monitoring screen. Og makita na ko niya. Patay! Arto, ikaw ba kining akong nakita? Dala kini ako F-69. Unsay dili nga ikaw man ka. Dili lagi. Una-una, rana nimo. Mawagtang rana, inig otot. Ilom, Arto. Mao diay nga nawa ka sa Jupiterium. Kay miuban ka diay ni Haring Saturno. Kagwa nga ka. It's a long story, F-69. Ilom. Kadiot, unsay bot ipasabot nini F-69. Ikaw ba ang luwa nining spaceship nga kung nadetect diri sa monitoring screen? Oh, Arto. Ako kini. Ambot mo ipasabot, misunod ka na mo sa kalibutan, mao ba? Oh, Arto. Kinsay imong kauban, ug nganong misunod ka na mo dinhi sa kalibutan? Kay may nahitabong kagubot dito sa Jupiterium, Arto. Gisong ang gingharian sa Jupiterium sa mga alien sa laing planeta. Nagkabuang ang mga taga-Jupiterium human bibiya ang mahal nga hari. Unsa? Unsa? Ingon ni Ana ang nahitabo. Atol yun sa adlaw nga gimugso ka sa imong inahang Reyna Juno. Tugod ti atong pagkunita sa mga sundao nga supak sa akong kamaduan. Kalit lang nawa ang gamay nga shuttle space car nga among gisudlan nimo. Ug hangtod nga nalinaw na lang, wa ka na mo makita pa. Hangtod nga namatay ang imong inahang Reyna ug nabalikos pagmando sa gingharian. Dili. Ingon sa dili ko makatuon nining tanan nga gisulti mo nako. Dili. Wa ko magbakak nimo, Juno. Tinuod ang tanan ko gisulti nimo. Ug ikaw ang hinungdan ngano nga naabot ako nining kalibutan sa mga tao nga imo karong naimutangan. Ug kay dili ka tagayuta, dili ka taga kalibutan, kinahanglang mubalik ka uban ako sa atong planeta nga Jupiterium. Ikasubo ko. Dili ko mahimong uban nimo. Mahitabo na mahitabo.
Juno. Hindi ka subo ko. Natapos ang atong panagsulti. Up siya! Juno! Ingon sa dili ko makatuon ini. Ako? Dili usa ka kalibutan nun? Dili. Juno! Gisundan ko nimo sa paglupad. Pasado ako. Apan kinahanglan gawaton mo ang kamatuoran. Nga si Haring Saturno ang imong abahan. Ug anak ko ikaw, Juno. Palayo na ko! Palayo na ko! Juno! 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 Anak ko! Juno! Nagkalaom ng gabi. Pero hangtod ron, wa pa si Juno. Mga Ginoo ko. Lain na bang akong pamati na kikulbaan ko. Oh, uy, murag may anino na. Anino sa akong langgam. Si Juno. Ah, Juno! Kauna, initon lang nako ang kinuha kay nabugnaw na manggod na ha. Dili ko makaon na ibin siya. Busog ko. Unsa ko'y busog, nak. Tabi sanay. Papaway ko sa kwarto. Jono! Jono! Diyos ko, wa siya mamati na ako. Gano ba ka? Supo ka iyang panakoy. Sa magkahay problema. Naglibog ko. Wa ko basahid sa angay na ako buhaton. Karon nga nahibawan ko rin kinsa ug unsang akong kagikan. Ingon sa dili ko kinibadawat nga ako dili usa ka tawo nga kalibutanon, kundi usa ka alien. Diyos ko. Ngit-ngit na kining kalibutan nga Earth. Og nagkalaom ng kagabion din eh. Pero si Haring Saturno, bao lang ay nakasiya. Nanaw hangtod ning mga gayo na wa pa siya. Ay, naglibog ko. Inig abot sa mahal nga rin. Sultihan ko baka siya sa mga pangitabo karon dito sa gingarian sa Jupiterium. Oy, nga nung na-monitor sa screen. La, niya na si Haring Saturno. Niya na. Welcome back, Haring Saturno. Dini sa spaceship. Muling ko to. Okay, Kamalan. Sit down properly. Now. Kamalan, what's wrong? Unsay natabo nimo? Nganong subok man kay na imong dagway og murag huyoy imong abaga? Mahimo bang dili mo na ako disturbohon, Arto? Oh, Ikapoy ko. maba. Sayo na wag tangon ang kakapoy, Kamalan. Gusto kag electronic massage sama og machine gun? Magkurog-kurog sa kalami ang imong kalawasan. Ako ra may mingisi. Uwaw ka na. Wa man musaler ang akong joke. Wa may reaction. No comment man. Hala, ni piyong siya ni ginhawag laom. Murag may problema. Sa ano ba? Di maayo nga sultihan ko siya sa daotang balita sa gingrian sa Jupiterium. Sad, nanghok pa na sa duglaom. Nagkasulti ni si Juno, Arto. O gisultihan ko na siya. Na siya ang dugay ko nagipangitana, anak. Uy, maba, Kamalan. Og, on sa may naitabo, Kamalan. Ha? Kamalan.
Kamahalan, nganong igo ka na lang sa nangupaw. Nasabot ko, dili siya makadawat sa kamuturan, Arto. Nga ako ang iyang amahan. Oy, why man kamahalan? O sa diyang gisultihan ko siya, na kinahanglan mo ubal siya kanato balik sa atong planeta, dito sa Jupiterium. Midumili siya. Dili siya mo ba nato balik sa Jupiterium, Arto? Oh my! Napakuhan ko ining mga lihok na imong kipakita karon. Dili ka ko ni ini, Juno. Sultihi ko, o sa may imong problema, ha? Nay Binsya, naibawan ko na kung unsa nga akong kagikan o nailangkin sa matuod ko kamahan. Unsa? Juno? Kinsa? Kinsa siya, Juno? Kinsa ang matuod mong amahan? Naunsa man ko. Laom na kayong kagabion. Pero hangtod ding mga orasa, wa pag ko bati ang tuka. Si Juno rekyut ang niya sa kong una-una. Nauli na ba kasi sa ila? O katong manintahay og tao nga si Manong. Ngano nasabot kong interesado man siya ni Juno? O si Juno mismo interesado niya? May kalambigitan ka sila sa usag-usa. Doon na ka, ha? Unsa? Katong manindahay og taho nga nagpailang manong. Usa ka hari sa planetang Jupiterium. Huwag ba ako ang matuod mong amahan, Juno? O Nay Binsya, siya. Pero dili ko gusto mo tuos sa tanan niyang ipanulti, Nay. Dili. Bisan pa man og nasabot kong tinuod ang tanan niyang ipanulti. Juno, Gusto ko niya kuhaon, Nay. Gusto ko niyang dadong balik sa among planeta. Ginoo ko. Ug muuban ka ba niya, Juno? Ha? Muuban ka ba niya? Tanawa. Tanawa yan yung tablet. Ug high-tech ka dito. Kumpirmado. Oh. Kumpirmado! Unsay kumpirmado, Professor Draco? Kumpirmado lang imong loan, Prof. Hilom tadlong! Unsa Ayun. Kumpirmado. ha? Unsa lagi kumpirmado, Professor Draco? Nga mabdos ka, Prof. Ah. Yehey! Akay! Ay. Kumpirmado nga may mga alien o tagalayang planeta nga nahisum o karon sa kalibutan. Ug sa ato pa mismong dapit. What? Unsa? Sigurado ka, Prof. Bitaw, Prof. Sigurado ka? Nagasiguro ko kay mao kanay na-detect ning akong high-tech o inimbentong kaymanan. Jojo ka, Prof. Niya pagkabatadlong. Gikonfirmar na gani ni sa akong kaymanan mangutana kapag tsorba kung hanggawa ka. Di kang kasabot. Unsa ko'y hanggaw, Prof. Gago! Giunsa man imong pagsiguro, Professor? Lakip ka ba usab Tyron at takdan sa kahanggaw nining tadlong? Yehey! Hindi ako nag-isa. Dalawa pala tayo, Altyron. Uy, ay ko gi-appeals ka buang mo tadlong, ha? Professor, mituo ko nimo. Ikaw lang kuno. Unya. Una, Huh? nganong nangutana ka pa man kung giunsa na ko sa pagsiguro, ha? Sorry, Professor. Mituo man ko nimo. O Mituog tungod yun ko nimo. ni kinahanglan makabalik dayon ko sa laboratory. Really, Prof? Hilom tadlong! Pero, Prof, unsaon lang atong pag-ato ni Juno? Di ba, nagkasabot naman tang... Dili na ka na mawa si Juno, Tyron. Ah, Sama ka niya. Importante kining akong nadiskubrihan. Kay malagmit ang superhero. Kauban nining alien o tagalayang planeta nga naisumo karon sa atong kalibutan. unsa?
Dini ka lang sa inyong dapit, Tyron. Apan kung unsay, mga lakaw din balitay ko. Tawagi ko. Okay. Okay, Professor Draco. Sige. Usakay namin si Tadlong sa helikopter. Tana, Tadlong. All the time, Prof. Hanggaw! Buset. Naguba ang akong plano ni Juno. Buset ka. Ato namin, Tyron! Pamayo, Tyron! Ay, tuman sila. Kadiri. Ang kisulti ni Professor Draco na nakonfirmar niya nga may mga taga laing planeta nga sumok sa kalibutan ug niya pigit sa among dapit. Nga malagmit ko no, kauban sa superhero. Kun mo, tinuuray nga si Juno ang superhero. Nga sa ato pa, dili siya sama namong tao. Usa siya kailin. Kung tinuod mauday nga may talagsaon siya kaon. Pero, no, dili, binuwang ni. Dako ning binuwang! Mura ayaw si Tyron sa akong tanaw, Prof. Dako. Siya mo'y may ayaw o ikaw, Tadlong? Tungod siya ang pagsuborno ni mo. Prof, usa ko ng imong gisulti. Ayaw na lang gani pagpakaroon ingnon pa, Tadlong. Nga ka masayod sa akong gisulti. Ibubuan na lang yung kanimo. Libog akong kotawan ng gisulti mo, Prof. Da. Ayaw na kong ilara pa sa imong pagkahanggaw o paghinanggaw, Tadlong. Kay kung hanggaw ka, mas hanggaw ko. Kay nimo, kung masuko. Hanggaw po di ka, Prof. Apir ako kamiras Tyron. Apir, Prof. Apir. Apira ng naong nimo. Agoy! Ang ako magyong naong imong gapag, Prof. Oy! Taas na kining giluparan sa helikopter, Tadlong. Taas na kayo. Kung mahog ka din di na ka matibuok inigtugpa ni mo dito si Uta. Masinsiyo na ka. Sipak ko taon, Prof. Oy! Kung dili ka gusto masinsiyo o mahog dito sa ubos, sulti ko sa tinood. Kung unsay inyong gikasabutan ni Tyron, batok nako. Oy, Prof. Usa ko nang... Ayaw lagi kong hinanggawi lagi. Kinasultihan na tikang labaw pa kung hanggaw kay nimo. Pero, Prof. Di ka mo sulti? Kayo ko ikaw ni helikopter. Ayaw, Prof. Musulti ko. Ayaw na ihagbog. Musulti ko, Prof. Nasulti na nimo ang tanan kamalang sa torno. Bahin sa inyong panagsulti sa imong anak nga si Jono. Sa imong karismaya niya. May mo ba kong musulti kamalan? Sulti ato. Kamalan, di ka ngayong madiscovered. Ayaw ka discourage. Kaya di ka katingadaan nga ingon niya na ang reaksyon ni Jono nga imong anak. Kay dili ikaw ang iyang namatan og bot. Sayang pagkagamay og hantod siya midako. Dili ikaw ang nailan niyang amahan. Og dili kay kanalang kamalan. Usa na kada kong gasa ni batala nga miabot kita dinis kalibutan. Og natultulan og karon na ilanagod nimo si Jono nga imong anak. Gusto ka. Wa kay laing ang ayang buhaton kamalan. Pakit asya nga maayo kaniya. Pangitagtagi og himuha ang mga butang nga makapaduol niya diha nimo.
Kay maura ka na makapalukmay siyang bati, diyan mo. Ipabati ka niya kamahalan, nga ikaw ang iyang matuod nga amahan. Nga sukad, wa pagid niya masinati diyan mo. Gusto si Alto. Dili tuon ko ang ayan nga magpakawaha sa paglaom. Ang tuon gahi pakita ko kay Juno ang kaayo. Nga ipabati ko kaniya ang akong pagkaamahan. Uwa gid masayop si Alto sa hilom niyang pag-uban ako dinhi sa kalibutan. Uwa yun. Salamat ka ni mo, Arto. Huwag niyo ko magmahay nga nahimo ko ikaw nga robot o partner. You're more than welcome kamahalan sa torno. Og thank you very much pod ni mo diya sa imong paggama nako. Gasa ni Bathala ang kaibaw nga iyagyatag ka na ko, Arto. Aron maggama ko ikaw. Pagaday kon gayon sa tanang panahon si Bathala, kamahalan. Gusto ka, Arto. Pagaday ko gayon ang Bathala sa mga Bathala nga mao'y naggama sa tipong kawalangan o universo. Unsa ka ng pagkiksultihan mo na ako, Juno? Malina. Naibawaan ko na kung unsa ang akong kagikan o kinsa ang matuod kong amahan. Unsa? Juno, kay unsa man di ang imong kagikan? O kinsa man di ay ang matuod imong amahan, ha? Malina. Ang nailahan natong si Manong mao ang matuod kong amahan. Og dili siya sama ka ninyo nga kalibutan. Usa siya kailhin og tagalaing planeta. Unsa? Dili ko buot mo tuunin ning ako naibawaan, Malina. Pero nasuta kong mao kini ang kamatuoran. Juno! Karon pa na ako mauna-una. Dili ko ang naipugnan si Juno. Kung makahuda-huda man siya sa pag-uban sa iyang amahan, balik sa ilang planeta. Kay dili siya sama na mo nga kaliputanon. Sakit man tuod kung mubiya siya nako, pero iya kining katuwod. Katiguang naman sab ko. Kung maihap na lang ang mga adlaw sa kong pagpakabuhi ng kaliputan. Hangayan lang usap kamalipay ang iyang matukod nga amahan. Madugay na di ay panahon nagtunita kaniya. Buot siya nga dadon ko sa iyang gitawag og Jupiterium. Nga mao kuno ang among planeta nga gigikanan. Apan dili kini sayon, Malina. Dili kini sayon. Sa imong gisulti na ako. Nakaingon ko sa akong kaugalingon. Nga selfish na tingali kaayo ko. Kung pugnan ko ikaw, kung may huna-huna ka mong mabalik sa inyong planeta. Malina. Hinungdan nga bisag sakit. Dili ko mapugong si Juno. Kung mabiya ka man ako. Unsa? Pilit kong dawaton ang kamatuoran. Nga dili gid ay taangay sa usag-usa. Malina. Naluoy ko ni Malina na ibin siya. Kay mapaubsanon siya na mo nga pilit yan dawaton kung uban man kumiharing sa turno sa Jupiterium. Pero di pasaligan ako siya na ibin siya. Nga dili mahitabo nga biyaan ko siya. Kay mahal ko siya. Asawa ni mo na eh. Og mao kining ako gisulti ni haring sa turno mismo. Nga dili kid mahitabo nga mauban ko ni sa Jupiterium. Dili kay ko biyaan ibin siya. Judo. May katugod siya.
Tungod kay imo siyang ama. Nay Binsya, Ug mas may katugod pag-ani siya nimo kay nako. Nga dili mo matuod nga inahan. Nay Binsya, ayaw ko padugaan ha. Mahal ko ikaw, Nay. Di pa kasama ko ikaw matuod kong inahan. Ugay si bisan kinsa nga makatuis na ini. Huwag yun, Nay. Mahal ko sa ikaw, Juno na. Mahal ko ikaw. Nay Binsya, Pero dili ikalimod ang matuod. Kajili ko di mo matuod nga inahan. Ug mas may katungod kanang haring sa turno nimo. Ug ayaw siya kisalikway. Kay dili ka mahimukso. Ug dili na magkakita kung wapa siya. Ug mao kanay kamatuoran nga wa gayoy makatuis, Juno. Maong kung unsa may mamahimo mong desisyon o maabot. Kaya lang kong kapalaki. Kay makadawat ra ko sa tanan. Nay. Naunsa magaling. Kanina na ko nakamatikod nimo nga murag wa kasi imong kaugalingon ug subok kay mo padagway ay. Uy, Lin, ngano ka uy? Oh. May disulti ka, Lindel? Hala no, grabe siya. Over, wagas. Ganyan ko na si tagautaw diri. What yun kayo nabati sa akong gisulti? Kayo sa mga mong gisulti. Na, patay kita ani. Ay. Ako ba, Lin, nahibong ko nimo kay subok kay kang naong. Mura kag namatyan og iring. Ug usasab, wa ko kakita ni Junior ron. Aw hala. Maudi ay no, kay wa di is Juno. Ay, hain dahil siya. Naguhal mo? Uy. Hala, uy, natulala na sa to ay malina. Oh, Lindel. Maluwi. Ngano ko eh. Maluwi ngano ko eh nito. Lagi nang luha ni mo. Ano nihilag mo ka? Nag-away, Miss Junior. Wa, uy. Ano na nihilag mo ka? Wa lang. Ikalain. Ay, wa lang. Nakalibog na ko ni Muling. Uy, muhilang siya kagwa lang igong hinungdan. Hala, no, kalain ni mo. Dili ko gusto magkabuwag ni si Juno, Lindel. Dili. Ha? Wa ba may mag-away, Lindel? Unya, anong mihilak man to akong amiga, be. Maingon man siya nga, dili ko na siya gusto magkabuwag mo. Misulti siya, anak. Muna yung sulki. Nagpakisayod kung takog na unsa mo. Maingon man siyang wa. Makalibog bagid ani, eh. Naglibog ko ay, sulbara ko nung nagdaon sa mo dyan, no? Kaya wala dyan ko makasabot ninyong duha ay. Saba sige pasalig na ako ni Nanay Binsya. Bisa ron siya may tabo. Dili tagi kabiyaan malina. Ako ganit nasanib din mo. Kaya mahal ko ikaw. Ikaw o si Nanay Binsya ang naghatagan ako at bulok sa akong kinabuhi. Mabatay ko kung mawa mo na ako. Timali ka na. Salamat, Juno. Dagang salamat. I love you, Malina. I love you too, Juno. Tinood ba kining gisulti nimo? Ha? Burogardo? Anong magkag mo ganun mga ron? Labi li kayo pirmi ang duha. Ako sila sundalo ra may bayon. Sige nagdako ng duha. Oh, animal. Ang tambal ko bro. Kalimtes mo na. Kung si Kalintan, nabuwa ka? Naibaw ka ba, bro? Kung unsa na ko kamahal si Malina. Nasayod ka gini, ana! Paano mo ka bro? Palag ko ba? Sige mo sila. Nga nikat. Nga ako napugay ni Jonas Manina ba? Nga sapay mo na. Ha? Masagot ka lang diya nga. Pasali ni Jono bro tayo. Gusto na, bro? Gusto na! Dok. Wano bro. Awa na. Pinughay no. Animal, pabuta ko diya, bro! Pabuta ko! Mapatay ko si Juno kung iyang hilabtan si Malina! Mapatay ko siya! Oy, ang sama
man na, Prof. Unsa ni? Suot kini, Tadlong. Unsay suot? Pareha sa swimsuit, kaputaw man na. Nada swimsuit, kaputaw. Prof, kalain god. Hilom, Tadlong. Hanggaw. Yugo. Mao kanay bago na kong imbensyon nga kung gitukawan aron mahuman. Ang bisan kinsang tao nga musulob sa maong robotic suit. Daw may sama na sa robot. O kompleto kini sa mga kaibanan. Sa pagpakig-away, bisa na sa ilang gipagara nga superhero. Oy, mao ba, Prof? Kanindot ko dayan na, Prof. Ako na nabi. Hanggaw. Dili ka na duwaan nga sayon-sayonon mo lang sa pagpangayo. Dako ko gasto, ana. Aw, ako na lang na, Prof. Pero reduction lang hangtod na impas. Ang kuanggol. Sa kadako nako sa gasto, ana, Tadlong, maimpas na lang ning kalibutana. Dili ka pa makaimpas og payroll deduction. Kay pila man di ay gasto ni mo, anak, Prof? Usa ka libo o 10 million? Gusto na ana hinanggaw nimo. Karon dayon. Mubalik ko sa Santa Barbara. Mao kini ang gamiton nga kaymanan sa pag-ila sa superhero. Ug pagtultol ko kung hain man karon mahimutang ang alien. Pila man nakabuok, Prof? Apilay kong ako. Aron nga duhatang mo gamit, anak, batok sa superhero o mga alien. Ayaw na lang pangandoy pa, Tadlong. Una. Kung angay ka pa na akong saligan, human sa imo untang pagpakikumbuyan ni Tyron, hanggawa ka. Prof. Tadlong tanawa. Hala! Kuyawa ko di mo, Prof! Nagkalupad na kagalang sulo pa lang swimsuit kapot how! O tanawa pa, Tadlong. Kung sa'yo mahimo na yan Ay! Hala! Usama lang kamot na, Prof, para mag-armas! Later kan, kini Tadlong. Ug tanawa ang mga bato sa unahan nga atong tirahan. Oh? Ay! Hala! Kakuyawa na, Prof! Napulpog ang bato nga imong gitirahan sa ulahan! Yung sa ato pa, Tadlong. Kung ang superhero mo yung tirahan ug ang mga alien, maunsa man sila. Pulpogan konsolasyon! Mapulpog po! Yeah. Nasulod ko na kining robohead o robot nga gibili ni Professor Draco nako. Wa ni si bisan kinsa pang makailan ako kung adtuon ko na sila si John ug Malina sa ilang imutangan. Oh, may nanawag man. Si Bro Cardo man eh. Bro! Hello, bro. Bitay. Wala na ko makita si Malinaw Junoy. Sa? Nawagin. Di ko musugot nga mabawa sila. Mga animal sila. Hain ka ba karong dapit, ha? Anhaon ko na sila! Nakasiguro kang si Cardo katong imong namatikdan nga naniid na to? Nakasiguro ko, Malina. Kinakita og naklaro na ko siya. Bisan may igo siyang distansya. Oh, naklaro mo siya bisag layo? Oh, Talagsaon ka gyud, Juno. og dili na siya makasunod pa nato. Layo na kini atong gitugpahan sa atong paglupad. Og habog kini tigbayon nga ato nahimutangan. Tungod ini dako punuan sa kahoy nga nagambo sa dagat. Ganahan kang Anita magsulti-sulti, no? Kay gusto kong way makadisturbo nato, Juno. Malina. Juno, salamat. Salamat sa imong pasalig nga dili ko nimo biyaan. I love you, Juno. I love you, Malina. Juno, I love you. Basta ha,
Ayaw ko piya eh. Di ba ako naman ang ipasalig ni mo? Malina? Ganun giubo ni mo imong sapot? Kay gusto kong ipatagamtam ni mo ang matuod kong pagmahal o paghigugma ni mo, Juno. Unsa? Ayaw Malina. Ayaw paglingaw, Juno. Timaan kini sa akong pagsalig o pagtuo sa imong gisulti. Nga dili ko ni mo piyaan. Pero Malina, Andam kong itugyan ni mo. Bisa na nga akong kalak. Malina. Malina. Juno. Malina. Di ako sa dapit nga gingon ni Burkado. Di nakita niya si Juno Malina. O, tuwara si Blogardo. Blogardo! Ang iyong tingog! Wala si Proteron! Proteron! Ikaw ba? Ako kaya, bro! Proteron! Usa ka na ka-robot? Ayaw na paglangan, bro. Hain sila si Malina o Juno. Hain ang mga animal. Bro! Sa'y kasulti ko rin sa cellphone ba? Wala ko siya makita. Wala ko makabantay. Asa na pingon? Animal. Dili ba kaingnan kay ikaw magpagita sila? Wala mo sila pagita. Pangita ko sa tibok palibot, bro. Pero wag ako na makita agad. Nalukob na ko kanina ang palibot yung napita. Wag yun lagi. Bisit! Bro! Ang puto naman kabot. May bugwag og kayo. Kung nasurog ang tanong ngayong mga ipunting. Hain ka, Juno! Hain ka! Malina. Sorry. Napalimutan ko. Wa kay angayan nga pa kayo ag-sorry, Juno. Kabubuton ako nga itukyan ni mo ang akong kaugalingon. Ang akong pagkaperihin. Malina. Og maayo ang magpunga ang nahitabo nato, Juno. Unsa? Kay simba kong maabot ang panahon nga malayo ka na nako. May anak tang mahimo na kong handumanan ni mo. Malina. Hapon naman, ning mga orasa. Nian naman unta si Juno. Unya karon wa pa man siya. Ay. Kinoo ko. Sa kini ako nakita. Robot. Mibugwak o kayo ang iyang putaw nga kabot o nangasunog ang among mga tanom. Og ni Asyami ato bang dako. Diyos ko! Mudagan ko! Asa nga ba yun? Ginoo ko! Juno? Ngano? Malina. Namiligro si Nanay Binsya. Oh, unsa? Ibilin ta sa kadini. Mubalik din ko man ko maluwas si Nanay. Sige, Juno. Magpaabot ko sa mong pagbalik. Diyos ko, kakusog niya milupan. May bagayos lang o wa na siya makita. Hain ka, tulong! Hain ka na, Binsya! Aha! Itago ka na sa mga pundok sa kahoy! Kinibayin mo! Diyos ko, si Juno. Nalagpot ang robot na iyang pinasamakan. Juno, anak. Nanay Binsya! Hindi ka nanay! Okay na ko, Juno. Pero ang atong bahay, nasunog. Gisunog niya ng robot. Salbahis!
Juno, asa ka? Pwes! Diyos ko, kinuol niya ang robot mo. Nagyalas. Labay! Juno! Anak! Pagpupol kayo! Juno! Pwede sa lagat! Ako suyok ko, magiging ko, pupus kayo! Sanahan, may pulong o nagpaingon din sa bahay. Diyos ko! Napahong ang kayo! Napahong ang kayo! Juno! Juno, nakita kas mga tao sa imong gibuhat. Nahimawan na nila nga ikaw ang superhero! Dili! Dili! Juno, anak, asa ka? Juno! Ginoo ko, palayo si Juno. Ginukod niya sila paingon ako. Kung sa'yo ko buhaton. Diyos ko! Nakita sa taga-amo ang akong gibuhat. Ug dali ko nila nailan. Iwa ko mada ang akong suit. Tungod sa kakalit sa nitabo. Dili. Tungod ini. Dili na ko makapasaya-saya pa. Dili na. Katong nagtakuban nga robot, mo'y nakaingon ini. Siya. Pagitaon ko siya. Kung hain man siya malagpot sa kapaglabay niya. Oops! Animal, kasakit sa akong kaluwasan. May lagani kayo na body protector kinang robohin o robomot nga akong gisulog. O niya, may tugpa ko sa baga kay nga kabugangan. Pero ang akong kaluwasan, murag ipabalian sa kasakit. Si Juno dit, siyang superhero. Sa kato, may nidagiyo sa ibabaw ni nga akong himutangan. Murag kusog pa siya ang plano kong lupad. Wa nilain. Si Juno ra kita. Animal, mag-isod kong lihok. Ang sabi akong buhaton na maluwas ko rin eh. Ang sabi! Di ba kami tugpag katong salbahis ka akong gilabay? Kinala mailahan ko siya kinsa siya. Kung nga nung iya kinagibuhat. Siya usab katong nagsunog sa mga building sa lungsod sa Santa Barbara. Ginoo ko! Diyos ko! May nalagani kay naabtan ako si Nanay Malina. Ug nasumpok ato salbahis nga tao. Tao nga robot nga misunog sa mubay. Nga nung iya magkinikibuhat. Huwag ko masayod. Kadiyot, tao nga robot. Ang nagsunog sa mga building sa lungsod. Tao nga robot. Siya maghihapon na naghimo ni ini, Juno. Siya Malina. Pero sinangpin siya. Tingali ko sa ninahitabo niya ron. Ngayon mo sing gibiyaan. Luwas si Nanay. Pero dili ko mabalik dito hangtod nga mungit-ngit. Ha? Pero nga naman. O ako nasulog nga suit sa akong pagluwas ni Nanay. Uguan ako mamatik di. Nga diha na mga taong nagtanaw sa akong gibuhat. Unsa? Kun mao, nahibaw na ang taga-ato nga ikaw ang superhero, Juno? Mao ka na Malina. Diyos ko! Ug maunta ka ng butangan nga akong giampingan. Nga dili kinunta angay mahitabo. Kaya di na ako makapasaya-saya pa bisan asa. Dili na. Juno! Nakuha mo sa monitoring screen kamalan ang tanang nitawo silang bahay ni Juno. O ang pagluwas niya sa iyang gilanginahan nga si Bensya. Oh, Arto. Aha. Bot unta ko mutabang ni Juno. Apa nakita na kung kaya niya ang pagluwas ni Binsya. Hinungdan nga ako na siyang kipasagdan. Og sikat man na kaya imong anak tini silang Earth kamalan. Kaya gitawag man siya dini og superhero. Juno,
ang superhero. Sige, dali ayok karga ha, kay mo biyahe na Miss Prof. Draco. Unsa naman na, Tadlong? Mapikihan ta sa ruro, huwag nilit na makasakay kining van. Kamay na lang ang kuwang, Prof. Makalarga na ta. Mag-helicopter na lang unta ta, Prof. Para dalitang maabot dito sa Santa Barbara ba? Gikinahanglan na to kining van, Tadlong. Nga may mini laboratory. Aron, may magamit na yun ko sa akong pag-detect sa location sa alien. Oh, may nanawag. Si Tyron kining mitawag. Hello, Tyron? Mitawag ka? Professor Drago, si Juno. Si Juno yun. Siya ang superhero. Oh, nakasiguro ka ba, Tyron? Nakasiguro ko, Professor. Ah. Mao ba? Ug iunsa mo sa pagsiguro? Sultihan ko ikaw sa tanan, Professor, pero tapangi ko din ako kahintang karon. Kitingalik mamatay ko din kung way makabangal o makaluwas na ako din eh. Unsaon man nimo pag-locate o pagtoltol si Tyron, Prof? Ang Robomot ug Robohead, tatlong niya, may GPS nga nabutang nga mahimong madetect na to ang location. O diya na sa mapa dire sa tablet na konektor ang locator. Nagtagkalawa dyan din mo, Prof. Oy. Haskang bright dyan din mo, Prof. Oy. Magpasalamat si Tyron. Nga may gamay pa kong kaluoy niya. Bisan inyo kong gitrayduran, Tadlong. Si Prof. Draco, sige balik. Sigbalik bitaw. Maayo nang mapahinomduman ko ikaw kanunay, Tadlong, sa imong pagkatraidor. Hi, Prof. Wajud sama gahom no nga si Jono Bade ay ang superhero no. Ayaw na kabala ka, bisa. Mutabang ninyo ni Jono ang atong barangay. Sabi na nga nasayon, may kasi Jono ang ibong anak, mao di ang superhero. Hala nang pinsya, uy. Ingon o sa di ko makatuo nga si Juno. Nga imong anak, mao ba na ang superhero nga grabe. Crush na crush ko yun as in. Pero hain naman siya rin hain naman rin siya, ha? Kay mo congratulate yun ko niya pa. Uy, laina ni Juno, uy. Si Malina. Uy, hala, ni anang uyab sa superhero ay nagpauwahi, man. Malina! Ginoo ko. Pagkagrabe ining hitabuan ng binsya. Pagkasalbahe sa naghimo ini. Muabot na kuno lang taon-taon ang mga pulis din sa Santa Barbara Lane. Ang mga pulis sa Kalinaw. Mo iabot kung mahuman ang hitabo. Hindi si Juno, Malina. Ha? Uy, hala, nag-uban din mo si Jonolyn? Hain man siya? Ikaw, ha? Maudayang sa labtunon kaayo imong sinultihan basta maghiskot ang superhero. Kaya nahibaw na di ay kano nga si Jono ang superhero. Tungod din ang hitabo, Alindel. Mahimong dili na nato makita si Jono. Ha? Uy, nga nukoy. Kaya nga no, ay, kaya wala naman sila bay. Ay, mutabang man kuno ang barangay, uy, para matukod o balik ang ilang bay. Usa pa, superhero si Jono, uy. Kaya kay niya ang paghimugpay. Di pa niyang binsya, no? Mao na kidigi kayo na. Nga dilikit kong kagusto ni Juno nga mahitabo, Malina. Lindel, nga masayran sa kadagahanan nga si Juno ang superhero. Ay, dagagi kayo salamat ni mo, Professor Draco. Kung ni mo Tadlong. Tyron. Naong ba yung Tadlong? Si Prof. Draco, oy. Ang ayun kang magpasalamat na ko, Tyron.
Ibisan tuod na sayod na ko sa imong pagka-traidor, may kaluoy pagkunin mo. Ha? Unsa ko nang imong gipanulti, bro? Ay. Nag-guys naong mo? Sulti siya, Tadlong. Sulti siya! Namitugan ka na nako sa tanan, ninyong di pa nagsultihan ni Tyrone nga pagbudhi na ako. Si Prof. Dracoy. Tadlong! Unsa ko nang binuanga nga? Unsa ba gibutang-butangan ko nimo? Ayaw lagod pa makagtayron. Kay booking na ka. Unsa? Sige. Isulti ang tanan, Tadlong. Isulti. Namatik na ako kamalang sa torno. Kadi ka na kayo subo karon. Kay imong napabuka ang akong mga mata, Arto. La! Wa man ako na ilabting imong mata kamalan. Dili ka na mo ipuot na kong ipasabot, Arto. Ang buot na kong ipasabot. Bitaw kamalan, isabtan ko ikaw. Ikaw pa ang bahin sa kong itambag nimo. Bahin sa imong anak nga si Jono. Nga tabangan mo siya og pakit-on. Unsak siya kabililo nimo isip. Amahan ka niya, dili ba? Oo, Arto. Pero kamalan, abi nimo, magpalayo na ta. Doon na unta ko isulti nimo nga importante kayo. Importante. Yes, kamalan. Pero important yun. Unsa ka na, Arto? Kamalan, inautot nga, di ka makalitan ini. O ganong di man makalitan, kung dili maayo ka ng buot mong isulti na ko. Na, di na magini maayong balita, kamalan. Dili maayong balita. Sulti na, Arto. Unsa ka na, ayaw kong pahinama. Kamalan, niya sa kalibutan si F69. Unsa niya? O kanay tinuod, kamalan. Ayaw kong kumityahe, Arto. Wa ko magkunidya, kamalan. Tinuod akong gisulti. Nag-communicate ka na ako sa radar system na to si F69. Ang bastos nga robot to sa dakong hitabo dito sa Jupiterium. Sa imong gingarian. Ha? Unsay buot mo'y pasabot, Arto? Kamalan, gikinahanglan ka karon sa Jupiterium. Kay ang gingharian nimo gisong sa mga alien nga gikan sa laing planeta. Unsa kini ka tinuod, Arto? Unsa kini ka tinuod? Namingaw na ng bensya. Na mauli na ang mga tao nga diniganiha. Nga nangoryoso nga makakita kang Juno nga superhero. Day malina. Ayaw na pagkilak nang. Karong taod-taod, nasiguro ko nga ni Ana si Juno. Ang pagkawara sa mga tao ang iyang giagad una siya mo pakita. Diyos ko. Juno! Juno. Juno, anak. Levinsya, Juno, anak. ayaw paghilak na eh. Ayaw paghilak. Mao na pagkinigay kayo na nga ako gikaadlokan, Juno. Mao na pagkinigay kayo na nga magkalagyo kita. Ha? Juno. Juno! Unsa may ako gipasalig nimo, Levinsya. Og ingon ba nimo balina? Dili ka na mahitabo. Og tingali, may posibilidad nga may mga higayon o pipila lang kahigayon nga mahitabo ka na. Apan sa pagkadjit lang. Apan pag-uban nagyapon kita. Ang gipasabot kong dili pagpakita, diha sa mga tao. Apan naaro ko sa duol kung magkinahanglan sila nako. O si bisan kinsa nga magkinahanglan sa akong panabang. Maayo gani kay wa gid maugtaw ang inyong bahay, Juno. Og nadali mo kini. Og may mapasilungan pa mo sinang bensya. O Malina. Pero nahon-nahon akong mubalay na migpuyo. Juno, unsay? Dili ba maingon ka man nga dili ko di mo biyaan? Unya karon mo ingon kang mubalhin mo puyo? Dili ko ikaw mapian, Malina. Kung mauban ka na ako. Juno, May nahitabo na nato.
ug may obligasyon ako nimo nga angay na akong barugan ug panalipdan. Juno. Buot kong muuban ni mo, Juno, bisan asa ka. Apa naglibog ko. Wa ko mahibaw kung unsaon ko sa pagpasabot ang akong maguwang. Nagtungha pa ta. Og tingali, usa ni sa mahimong babag nga mosupak siya nga muuban ko nimo. Og dili kay kana lang. Mga batan-on pa ta, Juno. Og bisan tingali sila si Papa og Mama kung masayod nga tuwa sa syudad. Tingali supak sila nga muuban ko nimo. Juno, dili ko buot nga magkalagyo ta. Dili gyud. Mamatay ko kung mahitabo ka na. Malina. Onsa imong plano karon kamahalang haring sa torno? Wa pa ko masayod kung unsay angayan nga buhaton tanto. Naglibog ko. Kay dili ko buot mabalik sa Jupiterium nga dili ikauban si Juno nga akong anak. Lisod ato. Lisod tood kamahalan. Kay si Jonora ang atong toyo dinis kalibutan. Labi na nga nailan mo na siya. Binta lang unta to kunwa pa. Kay dili sayon ang pagbiyahe din eh. Gisugal nimo ang tanan sa imong pagbiyahe din eh. Unsa ka kung pakisultihan ko si Juno ato, labot na ini. Ha? Maayo ka, Arto. Maayo ka. Baniog tuod kayo ang krimen nga imong nabuhat Tyron sa ilang Juno. Apan, mas nabaniog nga si Juno, maudiay ang superhero. Mo ka na akong kikalagutan, Mayo, Professor Draco. Kung gibuhat pa nimo ang tanan, kung gitudlo nimo, dili ka unta maglisod sa pagbuntog ni Juno. Nga sikat na kayo karon. Og nahimong instant celebrity. Dili lang sa radyo og telebisyon. Lakip na sa social media. Nga mao ang superhero. Professor, Minos kag pangutok, minos kag reflexes. Dili ka dayon maka-anticipate sa mga panghitabo kung unsay angay mong buhaton. Sa bisan unsa nga pakig-away, bisan wa kay abilidad apan lantip kag salabutan, may posibilidad nga mabuntog mo ang si bisan kinsa nga may gahom kung gamiton mo lang ang imong utok. May daghang features ang Robomot nga makapamuypoy sa superhero. Apan wa mo kini magamit. O dili kay kana lang. Sa imong kadanghag, dako ang damage sa Robomot o sa Robohead nga imong gigamit. Kinahanglan pang nga i-fix kini pagbalik. Una mo pa kini magamit. Ug mao kini ang resulta sa imong pagkadanghag o pagka-traidor, Tyron. Professor, Pagpakayo na din sa ospital. Timubalik na kami si Tadlong sa syudad aron sa pagda sa van nga may mini laboratory aron maggamit nako sa pagsikop sa superhero ug sa mga alien nga niya sa inyong dapit sa Santa Barbara. Tinuod ka, Lin? Gihatod ka ni Jono dinis inyo? Hala no, kanindot ka sweet ninyo, uy. Unya, di mo aki? Gilupad ka niya dito sa taas? No. Mura mo og si Clark og Lois sa salita nga Superman.
Ay, may pagwa na yung kumulakaw dya. Oh, to ang magkaroon si Juno sa ila. Kanang... Hala, Malina, naon sa mga uy. Ano wa makabutingog, uy. Mahila ka? Nagsalos ka na ako. Hinami ko laman ning ako ni Juno in town, uy, as usual pa. Bisag may pasalig pa si Juno na ako, Little. Kaya dili ko niya biyaan. Pero gibati na akong magkalagyo, Ginpi. Lin, si Juno lang ang tanan na ako, Lindel. Dili ko makatugot yung magkalagyo, mi. Dili yun. Malinaw. Naglingkod si Juno sa naastaplin sa baybayon ug layo ang panglantaw. Usa kahay iyang gihuna-huna. Oh, di ko lang siya disturbohon. Nahibaw kong daghan siya gihuna-huna. Ay, matuk na lang ko. Nagatuog na sa Nanay Binsya. Dugay ang taon siya nakatuog tungod sa pagsikunhaw na sa nahitabo. Oh, unsa kini akong gibati? Murag mao kini ako na sinati diha sa duol nako si Hari Saturno. Diya sa palibot. Di ang akong amahan. Hari Saturno? Naibaw kong di akas palibot. Mao kini akong gibati. Gusto ka, Juno? Oh. Di ako sa imong luyo, anak. Nasaksihan og namonitor ko ang itabo din eh. O kikasubo ko kini. Nakasaksi ka ug wa ba kay gibuhat aron mapugnan mo kini? Juno, Kung tinuod ti kang amahan. Usa ka klasya sa pagkaamahan nga nakatugot ka man nga mahitabo kini. Juno. Mga kanay iyang gisulti ka maalang sa tono. Lo ka na, Alto. Pala, Iya kong kibayan. pero wa ka ba rin mo pasabot niya sa tanan kamahalan? Buot unta ko magpasabot. Pero wa siya magmatir ako. O kaya dili ko buot nga madungagan ang iyang kayubos na ko. Nagpaubos na ako. Ug nangayog pa sa iyo. Kaloy ko din mo kamahalan. Ikaw nga halang tong hari sa tong kingarian. Nagpaubos imo na. Basta mahal ti mo imong anak, Arto. Andam ka cute ka magpaubos. Bisag usa ka pa kataas. Nga sa ato pa kamahalan. Wa din mo siya masulti sa panghitabo sa Jupiterium. Wa dala ko bangita paghigayon nga makasulti niya bahin ni anak, Arto. Kay wa ni masinati ang Jupiterio. Nasapot kong siya mo bati nini. Sama sa wa ni pagbati ka nako. Na wa usab niya masinati na usa ka amahan. Kamahalan. Naunsa man ko. Wala may ko mati ang duka. Dili mawa sa kung ano nga mo pa nagsulti ni Haring Saturno kanina. Sa dapin sa may bayon. Mula kong nagmahay sa kung ipanulti niya ganina. Naibaw kong isakitan siya. O sa mga masakit na pulong nga ako nasulti niya. Nagpaubos lang siya. O mibiya na lang. Ginoo. Pasaylo ako. Dili na ko tuyo nga mao katoy mahitabo. Dili ko siya buot ka pasakitan. Tudloy ko kung siya angay na kumbuhaton, Ginoo. Maluwi ka. Maluwi ka, Diyos ko.
naman kahapo na to, Prof. Oy. Gikan paganita dito sa Santa Barbara sakay sa helicopter. Karon mo biyahe na punta sakay ining van aron mo sakay og paingon dito sa Santa Barbara. Nahimo bag mo hilom ka, Tadlong, ug di na magsigig reklamo? Wa man ko mo reklamo, Prof. Ang ako ba... Gusto na! Gusto na gano'n ako gihuna-huna. Nag-concentrate ko. Unsa may imong gihuna-huna, Prof? Ang concentrate? Hilom! Wa kay labot. At imananang imong pagmaniho diya. Hay, Prof. Ay. Oo. Ayaw pagduka-duka diha, Kagwang. Nag-drive ka? Sigahan ang mata ni mo, aron di ka magduka. Sige na bitaw ning mata na ko, Prof. Hayag pa ni sa lead sa karsada. Nayo, nawa lang. Uy, Osam nang may alarma, Prof. Tadlong. May nadetect ko sa akong tablet nga detektor. Unsa may imong na-detect, Prof? Unsa, Prof? Unidentified biochemical gas o carbon dioxide. Mao kini ang reading diri sa tablet. Oy, unsa man na, Prof? Ayaw kining lisa kaya di man ko makasabot. Namyabas manggod ko sa akong pag-eskwela sa una, Prof. Magsige ko cutting classes o mamyabas ito sa tambisan. Animal! Gago! Ulpok! Unsay ulpok, Prof? Ikaw ulpok! Uplok! Mao din ang ulpok. Ang translation, uplok. Nga ko tawag na uplok ko, Prof. Pag-translate ako dire sa tablet, ang reading dire sa Binisaya, utot! Ang imo ning utot, ang nadetect, Tadlong. Oswa! Maditik ay hastang otot, Prof. Kagwang ka, Tadlong. Kagwang ka. Biochemical weapon ang imong utot. So na imong gikaon nga. Hazardous and poisonous man eh. Kinilawng bariles, Prof, og hilaw nga kamuting kahoy. Amaw! Mo di ay hanggaw. Ayaw lang kalain. Pero dakong sayop ang imong gibuhat na pagsulti kang haring Saturno og mga masakit nga pulong Juno. Kayamahan mo siya og dili niya kabubuton ang dagan sa mga paghitabo sa imong kinabuhi. Kung naingon ka niini o kung nganong miabot ka sa among kalibutan. Naibin siya. Nasabot ko sa imong sinultihan sa imong pag-ingon kung ganong miabot ko sa inyong kalibutan. Nawa ka na mag-isip na akong anak. Juno. Gusto ba ko naibin siya? Gusto ba ko sa akong pagsabot? Nasayop ka, anak. Nasayop ka. Kibati lang nako ang kasakit sa imong gipamong dito sa imong matuod nga amahan. Kipanig-ignan nako nga ako mo imong giingnan ni Adto. Sakit di alang nako. Labi na nga ikaw, dili ko gyud matuod nga anak. Nay, Masaylo ako, Juno, anak. Pero nasayod ka kung unsa ko ikaw kamahal. Ug masubra pa sa usa ka matuod kong anak. Kung gimahayan mo ang panghitabo sa imong kinabuhi, kung nganong nahiabot ka dinhi sa kalibutan, sama na, nagimahayan mo usab nga ako. Kami si tatay mo Placido, nahimong kamahid sa imong kinabuhi. Ug usa di anak kahigayon, giila mong matuod nga ginikanan. naibin siya. Si Chuno ka nang imong gimonitor sa screen. Kuba nang iyang gilanginan. Kimonitor ko sila, Alto, gamit ang atong radar system. Nag-istut sila bahin ka na ako. Mao ba, kamalan?
Gusto kong monitoron ang adlaw-adlaw nga aktibidades ni Juno. Buot ko siyang bantayan sa bisan unsa nga hulga siyang kinabuhi. Labi na karon nga nasayod na ang kanaganan na siya mawag superhero. Asa man ka nang dapit at kamalan? Murag di man na ang ilang dapit nga gipuyan. Gibiyaan na nila ang ilang bahay nga gipuyan. Ako, Davids naman di itong ilang gipuyan. Hindi atong robot nga tao. Dili kay maulang ka na rason, Arto. Ni atong miagi adlaw, daghan ang magitawag nilang taga-media nga miadto sa ila. Aron kuhaan silang pamahayag nga dako gyud kayong disturbo nila. Ug bisan gani dito sa eskwelahan ni Juno, naabot ang taga-media. Ug mao ka na ilang giligayan. Sa ato ba? Mawadan silang privacy kamahalan? Mao ka na, Arto. Kamahalan, unsa ka akon? Kung ani-ani mo sila papuya sa spaceship, Arto, mas safe sila din luwas sila din o guway si bisan kinsa nga makasensayon sa paghilabot nila. maayo ka, Arto. Maayo ka. Mauna kini ang akong gikabalakang mahitabo, Lindel. Nga malayo na ako si Juno. Gusto na gud sa imong paghilak, Lin. Nakasiguro kung mupakita ni mo si Juno o mupasabot mo sa tanan-tanan-tanan yun. Dili na ko mistil pa niyang pasabton. Kinahis ko tanan na mo kinitugay na. Hinungdan nga, dili gud uta siya buot ka may bawaan sa mga tao nga siya ang superhero. Pero, hain siya kaderon sila mo puyo sinang binsyan no. Bisan tuod superhero si Juno pero luoy kaayo siya. Sila silang binsya. Kaya di man sila makasayon-sayon na hinuon pagpaduol sa mga tao. Naglagot ko, Professor Draco. Kay sikat na kay si Juno. Tungod sa iyang pagka-superhero. Daghan kay mga taga-media. Nga midagsa, di lang sa eskwelahan, lakip na dito sa ila. Apan wa na sila hiabtan. Ay, kay gawas nga mibiya na sila sa ilagi po yan. Wa na usab buto nga si Juno sa eskwelahan. Oh, mao ba? Muna, maong di na gito makadali-dali sa pagpangita o pagkuha niya. Nalimot ka pa? Nga anytime, mapakita na to ang superhero kung may kalamidad. Gusto to din, no? Nainumdum ako. Nga akong pagbalik sa Santa Barbara, Tyrone, daghang milagro ang atong himuon. Daanan ako ang mga kahimanan sa gitinguha kong pag-eksperimento sa pagpakatap sa kagaw sa pagka-zombie dinhi sa Santa Barbara. Unsa? O gusto kong ikauban ka, Tyrone, sa atong himuon nga proyekto ngadto sa mga eskwelahan aron manginjeksyon sa mga kabataan ug mga maestro. Pero Prof, Wa nay piro-piro. Pili ba nakahisgot ka na ko? Susan niya na kay gayon? Nga usa sa hinungdan nga naglagot ka ni Juno tungod sa kababay. Kadtong ginganlan mog malina. ha? Higayon na kining pabilibon mo siya. Nga pakiton mo siya. Nga maayo ka. Nga naglantaw ka sa kayuhan sa tanan. Danihon mo ang iyang simpatiya, Tyrone. Prof, Draco. Ikaw may akong tugyanan sa pagpanghatag o goods sa tanan nga mainjeksyonan. Ang dili magpa-injeksyon, way kaayuhan. Pero Prof, kung muipikto na ang imong ipang-injeksyon nila, unsa may kasulti sa mga tao ni Malina batok nako? Dili ba usaon niya ako sa ilang basulon? Bugo. Ah, Bugo! Kagyod, Tyrone. Wa ni mo gamita ang imong utok. unsa man ibut nimo ipasabot, Prof? Kanang giingon mong malina. Ang hayan usaba nga mainjeksyonan aron hingpit mo na siyang maangkon. Unsa?
labi na ako. Dili ka na lang ginupakita na ako, Juno. Dili ka na may tabo, Malina. Kay ikaw nga akong kinabuhi. Ikaw ang tanan alang nako. Juno. I love you, Malina. I love you too, Juno. Malina. Juno, gusto na. Makita ta ni Kuya. Sorry. Kadiyot. Kano sa ka man mo balik ko kiskwela? Tinatingali ko mabalik sa pag-eskwela, Len. Huwag nasayad ka na sa hinungdan. Juno. Hello, uy, kasweet ninyo, Lino. Muragit mo si Lois and Clark sa salita nga Superman do, as in. Ay, maes man lang ta ninyo, uy. May paka, hilong kong duawan ni Jonas inyo. Ikaw, gid, Lindel? Gano'n sa pagkamuabot ako ang lahi superhero, no? Oh, how I wish. Kada pang sama sa nimo pa, nga dadon ko niya sa kapunaw-punawan, unya adto binito magkakos ug maghagkanay, kana yung lips to lips gidlin, mag-inukubay nga white tangtangay. Mahimuot man lang tani mo, Len, uy. Bitaw, Len ba? Bitaw, ay suya, gid kay kunin mo do. Kanang ingnas, Junobi. Wabay lang superhero dito, bisag tiguang pwede na. Ikaw, Gidlen, may lang tiguang kay expert na pa, daghan nag-experience. Di pud ko mudaot kay, di naman pud kaayo makalahutay ang tiguang. Di ba no? Pastilan, be ni mo, Lindel. Ay, kanang malina ko andi ay pa. Tungod sa kasikat ni Juno ba nga, mauday ang superhero. Hastang atong eskwelahan pa, sikat na sab kaayo. Kay daghan man kay taga-radyo ug TV nga nanganhi atong miaging adlaw. Kay gusto unta nila nga makita ug ma-interview si Juno. Oh, mao ba? O kay sikat ang superhero, natural! Sikat pud ka kay uyab pa ka sa superhero, di ba? No, bongga! Ikaw, gid, Lindel. Mag-unsa man ang kasikat, pero wa na kay privacy. Oo, sad noon. Sakto sad ka, lisod sa jud na. Pero, uy, nailang balita. Kanang, nauli ra ba di si Tyrone din Miss Ato? Wa mo ko'y pakialam niya, Lindel, uy. Dili ko interesado niya. Ay, isag di lang good lingkod. Patiwasa lang ko ba? Kanang, kuan ko no, buutan na baya sa Tyrone. Pero sa na siya mabuutan? Ay, buutan na lagi. Kay apil man siya sa, kuan, sa mission ni Dr. Damonyo. Katupit ang doktor gani nga daghan og gitabang sa atong school. Ni ako na sila ugma, manghatag sila mga goods o kuan sad ko no, mamakuna sa mga teacher o mga estudyante from LM to college. Oh, mao ba? Ginoo ko. Nahinumdum kasi gisulti ni atong manong nga manindahay og taho. Ha? Ang hay na to ba? Katubang giingon niya nga dili ko na tapasaligon atong Dr. Damonyo. Oh, unsa? Wag gid ko malimot sa gisulti atong manong Juno nga dili kasaligan ka na nagpailang Dr. Damonyo. Juno? Nganong wa ka mo tingog? May nasulti ba kung dili maayo? Ha? Wa Malina. Pero, wara ba di ka makasulti na ako? Nagkasulti na ba mo og tarong atong manong? Nga matod mo, muragi bati mong may kalambigitan sa nimo? Malina. Siya gid ang matuod kong amahan. Siya si Haring Saturno, ang hari sa Jupiterium. Oh, unsa? Gisayra na di ay ni mo si Malina sa tanan, Juno. Unay bin siya. Pero, Nay, kinahanglan nga ikasulti ko pagbalik si Haring Saturno. Ang imong matuod nga amahan. Nay bin siya. Sige. Ikaw. Ayaw kalain, Nay. Importante kining buot kong pagigsultihan niya.
Kay may buot lang ko masayran gikan niya. Mga ba, kamalan? Gusto siyang makikita ni mo? Oh, Arto. Oy, that's a good sign, kamalan. Basin mo na ka na ang sinugdanan nga magkasuod mo si Jono. Gusto ko ta ikaw paubanon, Arto. Pero buot kong monitoron nimo si F-69. Kung usanay update, ug lakaw karon dito sa Jupiterio. Sige lang, kamalan. It's about you and Jono. Di ko gustong makadisturbo ninyo. Salamat, Arto. Sige, kamalan. Pag ayaw-ayaw. Asa ko siya may mo makita. Daghan ko buot pagkisultihan niya. Buot sa ko mangayog pasaylo niya sa akong gipanulti niya ito katapusan ng panagsulti. Asa ko man ikaw mahimo makita haring Saturno. Oh, unsa karon? Mao kining akong bation kung na-assist akong doon. Hari Saturno? Niya ka ba sa kong dool? Hari Saturno? Kumusta, Juno? Anak. Oh. Hari Saturno? Mayo kay may pakita ka. May mahinungdanon kong tuyo o pagkiksultihan nimo. O hinaot nga wa ko makadisturbo nimo. Dili mahitabo makadisturbo ka nako ang pinangga ug namingawan kong anak. Nagkasulti kami si Malina. Nakahisgot siya nako nga usa niya nakahigayon. Nakasulti ka nga dili kasaligan ang usa ka doktor damonyo kabitabag sa eskwelahan. Unsa imong nahibaw-an bahin niya? Ha? Unsa haring Saturno? Kung buot kang basayod, giagni ko ikaw sa pag-uban ka nako sa among sakyanan aron imo gayong may bawaan ang tanan. Kung maingon ko nimong dili ko mauban, unsay ako mahibaw-an? Kinahanglan ka gayong uban nako aron imo masaksihan ang daotang plano niya nang nagpaila o bakakol nga Dr. Damon Yu. Kung mauban ko nimo, asa ko nimo dada? Nasabot ko sa imong mga siltihan nga wa kay pagsalig ka nako. Kung ingon ka ni anak, dili ko ikaw pugson sa pag-uban ka nako. Pero may katungod ko kung unsa ang akong napalag-iya kay anak ko ikaw. Wa kay angayang kabalakan. Kay dili ko ipamugos ang akong kaugalingon diya nimo, Juno. Sige. Muban ko nimo. Kung mao, manglupad na kita. Sunod ka nako, Juno. Oh. Kusog kay siya milupad. Sundon ko siya. Oops. Nakakaantig ng damdamin. Nag-uban sa paglupad ang amahan og anak dire sa monitoring screen. Batala, salamat. Inaot nga maunta kini ang sinugdanan sa panagsuod sa duwa. Niya sila nagpaingon din sa spaceship na monitor sa graphic map niya kilid sa monitor. O gana, nagkadool na sila. Niya na sila. Yeah! Welcome, my dearest son. Dinis atong sakinan sa kawanangan. Maukini ang niya sa sud sa inyong sakyanan? Koreksyon. Atong sakinan. Usa ka sa tag-iya nini. Kay kung usa ang ako na panag-iya, imo usap nga gipanag-iya. Haring Saturno? Pasaylua kung musulti ko ni Juno. Nga sa matakigayon nga musangpet ka kanako og haring Saturno, sakitan ko. Oh. Kay ikaw ang pinalangka ko, anak.
What's about mo ipakita na ako? Ganiyot lang. Ipaila ko una kanimo ang akong kauban gikan sa atong planeta, sa atong kingharian. Ang akong katambayayong sa tanang panahon, gikan pa sa kingharian ug hangtod ning kalibutan. Arto, Inayayam! Kamalang sa tono! Oh. Ara! Usa ka robot? Ay, Jono! Ang superhero! Dawatan nga kong putahong nga kamot nga buot makiklamanaw ni mo. I am Arto. Nagama tungod sa malantip na pangunauna ni Aring Saturno. May mo bang dawato ni mga kong kamot kamahalang prinsipe, Jono? Arto, Unsa? Prinsipe Juno? Ayaw ko tawag sa nga ingon niya na. Kay dili ko usa ka prinsipe. Anak ka sa mahal nga Aring Saturno kamahalan. Busa angay langay tuboy ka sa pagkahalang doon. Di ka subok ko, Arto. Pero dili ka na mo akong tuyo din eh. Sorry, kamahalan. Ug ayaw ko tawag kamahalan. Pero, gusto na Arto. ah, O galiti kami kung sa imong madalit gani ka na mo. Di ka subok ko kamahalan sa torno. Salamat lang kayo sa imong pagtagad. Paselo nga mahinungdanon nako ang matagutlo nga mulabay. Ang ako tuyo din eh. Maurambot mo ipakita nako. Mahimo ba nga ako na kini makita? Oo, karon dayon. Arto, dinhi ka lang. Kay musud mi sa monitoring center. no problem, kamahalan. Nasabot kong moderno kayo ang mga kahimanan din sa suon. Sukat pa sukat. Wa ko makakita ni mga butanga. Bisan sa salida man lang. Nahibaw kong nahingang ka sa imo nakita din sa suon. Lahi kini sa inyong mga kaimanan din sa kalibutan. Mas advance ang Jupiterium kaysa kalibutan. Mahiwa ba makita ko na ang buot mong ipakita na ko kamahalan sa torno? Oh. Karon dayon, Juno. Ipatawag ko nimo, Prof. Ipatawag ko ikaw, Tyron. Kay nausab ang akong huna-huna. Ha? Unsa may buot nimo ipasabot, Profesor? Inay nga ugma pakita mo ato sa mga eskwelahan din sa Santa Barbara. Karon na ang labing mayong higayon nga isuroy dito. Aron sa pagpanurok sa mga bakuna nga virus sa zombie. Unsa? Profesor? Nagkontak na ni Tadlong ang cargo van nga mao'y gikargahan sa mga goods nga imong ipanghatag sa mga mabakunahan. Adto na kita mag-abot sa rotunda sa Santa Barbara. Di na kita mo palik og eskwela si Jonolyn. Bisan sa pagpakita na lang din sa school. Naglikay na lang si Jonolyn, Del. Nahibaw ka na. Dili pa lang dugay. Dinhi na po'y taga-media nga. Buot untang makikita og mo interview kan Jono. O kay wa man siya. Ang atong mga teachers og mismo ang mga estudyante na lang ang ilang gipang interview. Gipangutan na nila kung sa ilang gibati nga ni asa atong school nagtungha ang superhero nga si Juno. Ikaw sa pa, nitago sa Diyos ka sa diyang gipangita ka ka-interviewon ka. Hala ka nindot, celebrity na gid ang iyang dating ni Jonolyn. Dili ko gusto anak Lindel. Uy hala, nalagi cargo van. Og hindot kaayo ang auto nga misud sa gate ng eskwelahan, Lin. May tarpaulin nga gibitay sa van. Eh, kadit ako basa na. Our service to humanity.
Dr. Damonyu. Uy, hala, niya nalagi na sila. Di ba ako man unta to? Ginoo ko. Dini ka na, Lindel, ha? Kinahanglan masayod si Juno ini. Bitaw nyo. Pero, uy, tepa. Asa mo adtua si Juno? Di ba, wa naman sila magpuyo sa ila? Asa ni mo si adtua, Alin? Atong sugaton sa masipang pakpak, uban ni Dr. Damonyo. Ang atong kanhi usa sa mga estudyante dinhi, si Tyron Bagutbutan. Sige. Linya ka mo. Linya lang mga kabataan, mga teachers, mga students. Linya lang ang tanan gustong magpabakuna. Duha ka klase kini atong bakuna. Naay oral vaccine ug nasay injectable vaccine. Ug ang tanang magpabaksin, makadawat nining goods o groceries nga among giandam para inyong tanan. Okay? Mamalihog lang ko sa atong mga teachers sa pag-assist na mo. Dire, okay? I-assist mo ninyo. Assist me, Tyrone! Sige. Assist mo, mga teachers. Professor Dako, pagkaangayan ni mo anang nagtaguban pagka-doktor demonyo. Hinayan ang tingog mo, Tyrone. Daghan kayong magpabakuna. Daghan ang umaabot nga biktima. Ginoo ko, Lindel. Unsa may itong buhaton. Daghan na kayo na pabakuna og mas nagkadagan pagid ang linya nga magpabakuna. Kaya nga naman lagi. Unsa resulta itong manong, uy? Unsa may kipasabot sa iyang giingon nga dili mo salik anang maong doktor? Wa siya mo klaro. Wa sa kumay baw ko nun sa gyud. Basta nagbaod siya nga dili mo salig ni anang maong doktor. Unya, unsaon ta man nga daghan namang naturukan na ay nagpa-injection og naapoy ni take atong ilang oral vaccines. Diyos ko, unsaon ko man pagsulti si Juno. Nay, awa, sa Tyron ay humot kay stanan. Daghang kay mitahik niya. Misikat nagpalit ang kagwang ay. Dili lang kalin, ha? Ha? Asa ka, uy? Ato pa rin pakpakan ang pinakagwapa din sa ato eskwelahan. Si Malina. Nara siya. Kauban sad niya si Lindel nga gwapa sad. We, awa, special mention kay kang Tyron. Pakapin na lang tong ako. Kadiyat, Lindel. Lin, asa ka, uy? Malina! Mahimong mamalihog ko sa pinakagwapang si Malina sa pag-assist na mo dire. Malina, naibaw kong nakabati ka. Pwede ba? Bahala ka, Tyron. Bahala ka. Nagkagwapa ko di anang Malina, Tyron. Maot to? O, tadlo. Pero wa makapansin na. Mura magwa makabati si mong public service o panawagan. Insulto ko Malina da. Dini ka lang una tadlo nga. I-assist kong hatag sa tanan nga nabakunahan na sa paghatag ining mga groceries items. Sugdan ko una to si Malina. Asa ko man makita si Juno. Ginoo. Lain gid ang akong tanaw sa gibuhat nila ni Tyron. Og usa na niini mismo siya, si Tyron. Imposible kayo nga kalit lang siya mausap. Nga nabuutan siya. Malina! May nagtawag ako. Si Tyron. Siya ka na napaingon ako. Ginoo ko. Mudagan ko. Tingali ko sa iyang tuyo na ako. Diyos ko. Ano yun? Wisit, midagan siya. Palagod ko inyong papayanan na rin. Guktol ko siya. Malina! Huwat ako! Malina! Hain naman to sa Tyron ay nga nagukod ni Malina. Tingali ko si buhato ni Tyron niya. Bigor pa rin dapita. Ay, sa may akong buhato ni Uy. Ay, gusto. Atuon ako ang kuya ni Malina. Atuon ako sa ila ron masundan niya ang igsuon. Magali ko. Ginoo ko. Nagsunod pa ba kasi Tyron ako? Murag wala. Wala ko nakita nga nagsunod ako. Kasama ko ini.
Kinahanglan masabtihan ako si Juno sa kalit nga pag-ato atong Dr. Damonyo og Tyrone. Og namakuna sila. Pero asa ko man siya makita. Juno! Juno! Malina! Ay! Si Tyrone! Diyos ko! Nagsunod pa din siya na ako. Doon na lang siya. Dili, kinahanglan di ko niya maapsan. Malina! Ako'y dautang ko yun mo, Malina. Buot lang ko magkisulti mo. Utang buot, Tyrone! Pahawa! Pahawa! Bisan sa ulit yung dagan, maaksan tagyapon ka. Maumuno na lang. Ganyan ka doon ko mo. No, dili. Pakusgal ko pa lang ako magdagan. Hindi dito sa talago ka. Sige, pabutan ko. Nagkadoon ko mo. Diyos ko, nagkatuol na kasi ako. Tabang! Tabang! Maaksan ka na ka. Juno! Ay! Uy! Unsa to? Animal! Unsa ka itong galit nga nisakdap ni Malina? O midagit niya? Dakong langgam? Bullshit, animal! Oh, yun na! Dili ba kato si Juno? Bullshit! Bullshit! Juno, salamat. Salamat sa ibang pagluwas na ako. Gusto na siyang paghilak, mahal. Gusto na, Malina. Kay luwas ka na. Juno, I love you, Malina. Ipasali ko nimo. Kaway si bisan kinsa ang magapasipaan nimo. Wa ug wa gyud. Juno. Ay, Diyos ko, mauday ka na inahitapo ni mo, Malina. Maayo na lang gani kay may abot si Juno nang din siya. Og iya ko naluwas pinaagi sa pagsakdap nako. Og gida sa iyang paglupad. Kunwa pa, ambot kun kiyon sa nakako ni Tyrone. Ay, ganong ingon na ba ni anak kadautan si Tyrone? Dili ba uta sa ingon anak sa kung pag-ilan niya kani eh? Juno, si Dr. Damonyo, tuwa sa eskwelahan na makuna. Og nang hatag og mga groceries sa mga nabakunahan na naguban sila ni Tyrone. Nabalak ako unsa katong gipamakuna nila. Kay nagbaod man si Manong nga manindahay og taho bahin sa mga doktor. Unsa? Tinuo ko. Dili ba ugma pang adlaw sila madto sa eskwelahan? Unta, apan kalit lang silang mitunga dito. Og daghan ang mihangop sa ilang gihimo. Kinuo ko. Namiligro ang tanang nabakunahan. Gipakita na ni Hari sa turno nako kung unsa ang epekto sa mga bakuna. Nga bugna niya ng sakop ni Satanas nga si Professor Draco. Ay, Diyos ko. Dili Professor Draco ang kauban ni Tyrone nga namakuna, Juno. Siya si Dr. Damonyo. Mga higala, at ang iyang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Juno, ang superhero. Dalit ka nato sa RMN Drama.